Malipayong dayong kilom-kilom Sunggo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon nga nahimutang sa Pertimbugnawang Amihan. Karong hapuna, magpasalamat mi kini si Leo Lastimon sa magpasalamat sa inyong pagpadayon sa namo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna, ang atong sugilano naguluhan og ang parokyano. Dunay pari, kura paroko, batanon siya na pari sa pag-una destino sa iyang parokya. Malingaw kay nga mutanaw sa iyang mga parokyano. Buutan siya nga pagkapari, gusto siya nga makaila sa tanan ng mga parokyano, masuod siya sa iyang mga parokyano, gusto siyang musuhito sa ilang mga kinabuhi, gusto siyang musubay sa ilang tagsa-tagsa ka mga pagpuyo, gusto siya makigsulti nilang tanan kung dunay kahigayunan aron nga mahimong mas makahuluganon, mahimong mas haom ang iyang mga wali sa ilang mga panginahanglan sa katilingban nga ilang gipuy-an. Ang iyang parokya dili dako, dili sab gamay, igo-igo lang, pero naa gyud sa sentro sa Dakbayan. Ug busa nagkalilain ang mga parokyano nga musud gawas sa iyang parokya. Dunay mga parokyano nga deboto nga makahibaw siya hapit adlaw nga tanan moadto sa iyang parokya, magluhod gikan sa pultahan sa simbahan hangtod sa altar. Dunay mga pangayoon, dunay mga pangiliyo po. Unya maghilak ang uban mapasalamaton kay natuman ang ilang mga gipanghangyo. Ang uban magdasa ilang mga bata, ang uban in taon mga hamtong na wa nay mga anak, sila na lang magsungkod, hinay kayo ang paglihok, pero timos ang ilang pangaliya. Doon sa uban nga makita niya nga taphaw sa ilang pangaliya, magsigig tanaw sa ilang sinina, mukumparar sa ilang mga gisulob sa ubang mga parokyano, magsigig selfie sud sa simbahan, mulitrato samtang ang ilang mga higala nangadji sa altar, mo smile samtang tuwa sa altar. Klaro kay nagsabot sila kung saon pag-anggulo ang ilang picture dito sud sa simbahan aron nindot silang tan-awon sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok o sa mga social media platforms. So malingaw siya sa nga ang iyang parokya typical nga katilingban. Nakalilain ang gilawmon sa pagtuo, nakalilain ang matang sa pagpangaliya sa iyang mga parokyano. Usa na ka adlaw. By the way, sa iluwa ako makasulti ninyo, kining atong sugilanon gi-share na sa usa nato ka viewer. Iyaning nakuha gikan sa Facebook. Kanang mga sugilanon bitaw sa Facebook nga usay ka kutloan nimo o mga pagtulunan. Hangyo siya nga liyo magamit yan ni sa imong panahon dayong kilom-kilom. Ipahaom lang sa atong panahon karon. So gihatagan ko ni og lisensya pero dili sab ni iya. Mao ning mao bitaw ni mga sugilanon nga why author ila lang butangan og CTTO, credit to the owner. So inusab na ni nga bersyon ini maong sugilanon. Usa na ka adlaw kining batan-on nga kura paroko. Nakabantay dunay bag-ong naong. Usa ka lalaki nagdali nga nisud sa ilang parokya. Ang maong lalaki taas og buhok, bangason, proba og wa makapangariglar sa iyang kaugalingon, maong ang iyang karsunis, ang iyang maong klaro kay nga way laba. Unya nagsulob siya og sapatos nga dili sinaw, kana bang sapatos sa usa ka mamumuo. Unya wa magkalapok pero dili sad sinaw, dili sad siya bag-o ang sapatos kay marites ba yan ang atong kura paroko, maay kay siyang maniid. Pero nagbitbit og lunchbox ang maong lalaki. Unya niluhod sa kinaluyuhan nga bahin sa simbahan. Unya nipiyong siyang mata pero kadiyot ra kaayo. Human lang sa pipila ka gutlo nanguros na ni barog, unya nagdali na sa duglakaw pagawas sa simbahan. So naniid lang siya
Kinsa man itong lakihan, manong gadali man to siya. Karon pa man ni siya makatultul sa simbahan. So di kita ni siya regular nga parokyano. Maybe bago ni siyang nakatultul sa simbahan or bago siya nagpuyo atong lugar. Pero di man ni siya, lahi man ni siya sa uban na posturao kaayo, may kay manudlay, may kaayog sinina. Doon ay mga kauban, siya rang usa. Unya, udtong tutok. Yang napanin ang oras, moabot ang parokyano mga pasado alas 12 sa udto. So, iya lang gitimanan. Pagkasunod adlaw, pasado alas 12 sa udto, niabot na sa basamang lalaki. Klaro kay nga iyang gisulob, maura ang iyang gisulob sa kagahapon, sa niaging adlaw, maura gihapon ang iyang sapatos, nagdali na sab siya, nagbitbit gihapon siyang lunchbox, paspas nga niluhod, nanguros, unya ni piyong siyang mata, human sa pila ka gutlo, ni nanguros na sa pagbalik, dali nga ni barog, dali nga ni gawas sa parokya. So, kinsa man ginitawana, di ka daw tag lihok, di ka daw tag naramay mga koleksyon din kay kasaran mga liya mo makitaan sa tao nga muhatag mag koleksyon sa collection box niya. Ang maong tawag ihatag-hatag og sa collection box. Marites lagi ning atong pari. So nagduda na siya. Wa pa kay ni daot ang tuyo kini laki ha. Pagkasunod adlaw, mao gihapon. Pasado alas 12 gihapon sa udto, niabot ang laki nag-ilis na t-shirt pero mao lang gihapon ang maong, mao lang gihapon ang sapatos, mao lang gihapon ang lunchbox. Dali na siyang nagluhod, nang uros, piyong siyang mata, dali siyang nibarog, nang uros, unya, dali nga nigawas, gikan sa simbahan. So, duda na siya. Laing nga nagtuyo. Tingali og surveillance niyang gihimo. Tingali doon na ni grupo na mangawat ini mga alahas sa simbahan. Daghana ra bang nindot nga mga mahalon na mga alahas sa simbahan. Tiglungkabon ang ilang simbahan. Gipanid-an lang tili unsang asa ang pultahan, pila ka tawo ang naa ng orasa. Pero nga nung pasado alas 12 man gyud sa udto. Maybe ilang tanaw ang alas 12 sa udto mo'y kinadaghanang mga tao. So maybe kinagamyan o mga tao. So makalugar sila kung silang daotang plano sa simbahan. So hilom siya nga nitawag sa police station. Kailam siya sa hepe. Pagka-destino niya sa parokya, kailaman siya sa hepe sa presinto sa kapolisan na ito lugar. Iyang istorya ng hepe nga chip. Doon ako'y napanid-an nga tao, taas kay buhok, bangason, way ariglar siyang kaugalingon. Kalit lang tungad rin sa parokya atong niaging adlaw, kada adlaw na. Pasado alas 12 gid siya nga motunga. Yan nagduda ko, chip, tiyali ko sa tuyo ani. Ingon ng hepes kapolisan, Pader, ay kabala ka, Pader. Ipadana ko niyo, Father, ang kinangilngigan akong investigador. Siya, pero ay lang unsaan ninyo, sir, panid ilang. Tiyalig, doon na ba'y dautang tuyo? Karon nga inyo hinon ni siyang madakpan sa akto. So, pagkasunod adlaw, doon na siya nabantayan nga doon na polis nga nagsibilyan, pagkaroon inon nga nangadjisod sa parokya, nga dito na alas 11 palas buntag. So, andam na nga inigabot sa tao. Tuon man, pasado alas 12 sa udto, diha na ang tao, bangason gihapon, taas gihapon buhok, wag gihapon itupi, nag-ilis na og t-shirt, mao gihapon ang kasunis, mao gihapon ang sapatos, nagbitbit gihapon lunchbox, paspas kayo nga niluhod, nanguros, ni piyong siyang mata, humalas pila ka gutlo, ni barog, nanguros, ug dali nga nigawas, gikan sa parokya. So, pagkawa na sa tao, niduol ang pulis niya. Pader, sakto yung pagduda, Pader. Among duda, Pader, kung ani, grupo ni mga tulisan, Pader. Ila nakitaan nga, huyang kay ni mo parokya, wa kay gwardya. Unya, kasagaran sa manimba ini ka alas 12, mga hamtong, way ikasukol, ikaw mismo, Pader, wa kay mahimo, kung manulis to siya, lungkabon ng imong altar, kuhaon ng koleksyon ninyo sa simbahan. So, akong plano, Father, ugma magdago mga kauban. Ato ni siyang i-entrap, tiyalig ugma na ni sila mo strike. Pero maniid mi, Father, tingnan ay grupo din is mga tulisan. So yun ang pare, salamat kayo, sir, nga gipada ka sa hepe. Salamat kayo nga imo dyan nakita ng tao, at least ikaw karon, so ito man ka, ini mga kriminal, makabantay ta. Dili in taon
disgrasya ang atong simbahan. Sige lang pader, huwag mga pader, magsibilian gihapon mi, pero iposte na nako sa nagkalilayang bahin sa imong parokya para mutungag gihapon tong tao niya magdana simbako o mga sakop, mga kauban, ato dayong maalkontrahan. So, pasalamat kay Ampari. O, pasalamat siya, Ginoo. Salamat, Ginoo. Ngayon kong gigihan na doon mo ko'y kaabtik nga magkapaniid ining mga dili maayo ng mga elemento sa katilingban. So, kuhan ba siya? Pasalamat nun kay siya nga gigihan siya sa Ginoo aron matuman na iyang trabaho. Isip kura paroko. Kaya iyang giisip nga isip kura paroko, iyang obligasyon ang pagparanipod sa iyang parokya, sa iyang katilingban nga dili matugaw, dili malawgaw sa mga tao nga lain o katuyuan. Tuon man pagkaugma, alas 10 palas buntag, nakakita siya bag-o mga naong nga nangabot, pulos nagsibilyan. Naay mga babae, naay mga lalaki. Kay bawo siya nga tingali mga sakop na niskapolisan. Doon ay gibutang dool sa altar, doon ay gibutang sa may luyo nga bahin sa simbahan, doon ay nagpakaroon ingnon nga kapi-kapi dito sa atbang sa simbahan. So maayo kayo nga para niya, marites ba ni pariya, may kayo pagkaposte, may kayo pagka-deploy ang mga polis. Tuod man, pag abot gyud sa pasado gyud alas 12 sa udto, niabot na sabtong tao, taas og buhok, bangason, nag-ilis na sa bog t-shirt, pero maula gyapon ang maong, pila na to kaadlaw iyang maong sapatos, way ilis-ilis, giduol dayon sa mga polis. Tulo ka polis ang niduol, pulos dagkog lawas, ningon, bay, sabi mo tuyo din ni bay. Giingnan to nilang laki. Niduol ang pari. Minaw siya sa parang istorya sa mga polis o sa tao. Ingon ang tao, sir, nangadji ra ko din ni sir. Duwa man bay, magduda man tani mo. Magdali-dali ka kanunay, magdagag lunchbox kunuhay, unsa man imong lunchbox? Pantalya ra aron dili may magduda nimo. Kay kuyaw kay imo ning tulison ang simbahan no. So ning to dili sir. Wa koy daotang tuyo sir. Yang nganong dali-dali magkaabot, dali-dali man sa kaglakaw. Mura ra man kag naniid. So ni tan-aw ang tao sa pari nga murag maoro may dili ba pulis ug dagway. Ingon nga, pader ikay kura din ni pader. Ingon na pare, ako'y kura og ako'y nanawag ini mga pulis kay nagduda ko nimo. Ingon na to, uy, pasaylo pader. Nga wa gyud ko kapananghin nimo, wa ko ka pasabot nimo father, pero ako father trabahante ko anang construction nga tuwa sa pikas nga block. Ako layo-layo nga bahin diri sa imong parokya kanang bag-ong proyektong gitukod. Unya, ganahan ko father nga mga liya diri sa nangita jud ko sa simbahan father, yung mga man kinadulan nga simbahan sa construction site. Pero among lunch break father 1 hour, alas 12 hangtod alauna. Unang magdali-dali ko gani father, samtang maglakaw ko, magtimo-timo na ko sa kumpanya udto, kay kung mulingkod jud kog tarong father, ma-short na ko, malate na ko, ibalik na ko. So igabot na ko diri sa parokya father, nakatimo-timo na ko, pero pag tiwas sa akong paniudto, nighuman na ko father, ay pag kumutiwas sa akong paniudto, mao na nga in between sa akong paniudto father, mga liya ko dinhi. Ya, mo nang makit-antay ko nimo father, nagduda ka, kalit lang kog luhod, kalit lang sad kog panguros, kalit lang sad kog barog. Kay di man ko mga G father. Wa may nagtudlo na ko anang Our Father kanang Hail Mary ug uban pa mga pangaji. Ang ako ra yung ipangaji father, mao tiyali nang nagduda ka. Moingon do gyud ko nga Ginoo. Daghang salamat imo kong gigiyahan pagbag-o sa akong kinabuhi. Kay bati kay akong kinabuhi father. Pero gigiyahan ko sa Ginoo, nagbag-o ko, nakatrabaho ko, doon na ko disente nga panginabuhi. Pasalamat ko niya father. Og magsigi kog awag niya nga padayon kong giyahi. Padayon nga bag-uha ang akong kinabuhi. Nakabati ang pari sa sultis tao. Pero bag natunaw ba ang iyang kasing-kasing na sus, kangila din ako hunahuna, katarong dig tuyo aning maong tao. So ang giingnan mga polis, sir, kumbinsido ko sir, sakto ning tarong ning tawhana sir, di ni nato. At bay, salamat bay, na imong napili ni mong simbahan. Pasaylua bay, gidudahan ti ka. Kini mga pari bay, kini mga pulis, igura ni sila nagtuman sa akong pakitabang.
nahingawa ko sa kasiguridad sa akong parokya, hinawat na kasabot ka, na para na sa kaayuhan sa parokya. Inang akong gihimo. Pero pasayloag yun ko, nagduda ko nimo. Padayon sa imong pagpangaliya. Nalain lang akong tanaw, nalain lang akong sabot tungod sa imong pasaylua, sa imong kataas sa imong buhok, kataas sa imong bangas, na dili man kasagaran na manood din sa simbahan. Muto ang mga pulis, naingon sa tao nga tarong ba ya? Doon na gani kay daotang tuyo, magbantay na minimo. Ingon ang pari, sagdi lang sir, kumbinsido ko sir nga tarong ni siya. So, ako ni siyang i-welcome si parokyano. Ini ako simbahan. So, lakaw ang mga pulis, ingon na sa, dali ko sir, father, kay malate na ko father. So, dali sa tao, lakaw, padong sa construction site. Pagkasunod adlaw, nagpaabot ang pari sa tao, niya nagpaabot na siya og paniudto, iyang papaniudtohon, iyang pabawnan og juice, iyang pabawnan og snacks ang mga tao ngadto sa iyang construction site. Sado alas 12 wa pa man ito nga ang tao. Alas 12:30 na lang wa pa man. Alauna na lang, ano wa pa man ang tao moabot. Ingon siya 12 to 1 raman ang iyang lunch break, ano pa man siya moabot. So nabaho ang pari ug pinaabot. Pagkasunod adlaw, paabot na sad siya. Alas 12, pasado na wa pa. Alas 12:30 wa pa. Alauna wa pa. Wa na mo tunga ang tao. Nakso nagkabalaka ang ngano ka? Tiling nahadlok in town. Iyang gisumbong sa guilty siya samot. So nangaliya in town siya sa Ginoo, Ginoo, pasayloa ko Ginoo. Ka-judgmental na ko Ginoo. Nagtuo pa ko nga sakto ang akong pagduda. Nagtuo pa ko nga naghimo kog tarong nga binuhatan pagpanalipod sa parokya. Uy, pasayloa gyud ko Ginoo. Tingali og nalain tong maong tawo imbis makatabang ko niya aron mamahimo siyang maayong parokyano, tingali hinog nagduda na hinon siya unsa man dinhi simbahan na, unsa man dinhi paria. Imbis hangpon ta, imbis giyahan ta, imbis tabangan tagbag-o sa tong kinabuhi, gipakasa man yung kuniya. Puro man og ubos na hinon kay pagtan-aw nako tungod lang kay taas kog buhok, bangason ko. So nag-guilty siya, maayo na nga siya pasaylo sa Ginosus. Lord, siluad ko Lord. Kaingon yun akong sakto akong gibuhat Lord. As kadig sa iyo pa. Naunsa na katutawhanan ron. Nagduda na to sa simbahan. Pagkasunod adlaw, wag gihapon, mutunga. Alauna alas hapon, wag gihapon mutunga. Siya ba ka tumaunsa to tawhanan? Natin nasakit to. So, nakuryoso na ba siya? Mo to pagkasunod adlaw ng gihapon mo to nga, niadto na siya sa construction site. Yan ang gisusi dito na unsa. Iyang tumangkutan na sa construction worker, gi-refer siya sa construction worker sa ilang foreman, murabag ilang labaw sa construction site. So nag-istorya sila foreman nga pari ko, ako pari ana simbahan diha sa unahan. Unya doon na kay trabahante nga moadto dito sa simbahan. Unya magdali-dali siya og adto na unsay hulagway father. I-describe ko ng father. So yung hulagway taas og buhok, bangason, taason og barog. Unya magmaong, balik-balik ra sapatos. Unya ako magutong report sa kapulisan kay nagduda ko. Pero nipasabot man siya nako nga trabahante ko no siya ninyo. Unya nagdali-dali siya kay ang inyo kunong lunch break 12 noon to 1 PM ra. So tilig ba late siya og balik. Mao to nga nagduda ko kay magdali-dali mo siya kanunay. Ingon ang foreman sakto na father. Among lunch break din alas 12 pagsugod hangtod alauna. Kay di man sagud mi makadugay og lunch break father kay dinalian man ni among trabaho. Pero murag nakaila ko father. Ana trabahante Yahay naman siya ron. Wa na father, wa na mo trabaho father. Wa na katunga og trabaho sud na pila ka adlaw. Ngano man? Ambot father atong niaging adlaw murag sigon sa akong mga trabahante mura og
dunay mga pulis nga ningari nya gi pick up siya. Ha? Anong gi pick up man sa miyan sa? Wa man Father, nagtrabaho ra man. O nya murag dunay tuyo ang mga pulis niya gi pick up siya Father. Mao ba? Di pagkuman natuwa na. Wa man Father, wa sa isulti, wa inanawag na mo. Giabsinan na mo siya. Wa man sa ko makahuna-una Father, mag-atos kapolisan og follow up. Ngano tong gi-pick up man siya? Nag-expect ko mabalik na siya o siya mo pasabot nganong gi-pick up siya sa kapolisan. Dahil doon na lagi pangutana ang kapolisan niya. Isamot na uga ug duda ang pari. So doon naman construction site ang police station, dito na siya sa police station. Storya siya dito sa hepe. Na Chip, katubang trabahante nga akong gidudahan sa parokya, Chip. Trabahante mga tinuod diha sa construction site pero wa na ko numuto nga Chip kay gi-pick up sa imong mga sakop. So dito siya sa opisina CP, gina siya CP. Pader, sorry kay Pader. Nasaipan gina mo Pader. Ano man? Tungod sa imong report Pader, among gi-check ang among mga intelligence information. Ya tinuod Pader, na dunay grupo sa mga tulisan nga naniid sa ilang mabiktima dinhi sa atong lugar. Puto nagduda mi atong tawana nga sakop to atong grupo ha. So among gisuwayan Father og pick up, among gi daderis presinto, among gi investigar. Wa gud di ko siya suspect sa basin unsa Father kay wa may tulis nga nahitabo pero preemptive ba lang Father ang among gibuhat. Amo siyang gisukit-sukit Father. Sus pag-check Father, tulisan man gid ni siya. Nalabigit kini Father og daghan nga mga kaso sa tulis. Pero so unsa man sakop to siya aning grupo sa mga tulisan? Dili Father. Tulisan to Father, karaan nga tulisan, nadakpan ang ilang grupo, dangko kay silang natulis, nadakpan sila Father, nasintensyahan siya mapriso sud sa pila ka tuig. Pero kadto siya Father nakagawas na tus presuhan. Unya niingon siya nga gikumpisal minatan Father ang ilang agi, pila ka bangko ilang gitulis ug nikumpisal siya nga nagbag-o na siya Father. Nga dito sud sa prisuhan, nagkat-on siya sa umpang pangadji, unya gusto siya igawas niya sa prisuhan, magbag-o siya siyang kinabuhi. Salamat kay siya Father nadawat siya anang maong construction site. Sus ang dimalas gud Father. Samtang nag-imbestigar. Ambot unsa tong pagkaunsa Father tiyali mga nobatos ako mga sakop. Dikalit man siya kuot sa bulsa Father. Of course, kan hitulisan gi 1+1 sa ako mga sakop, kaingon nilang armas, gitpusil Father sa akong sakop. Napusilan ang maong tao Father. Pero disgrasya to. Wa gitutuyo Father. Ang iyang iya ding gikuha Father. Ang iyang maday sudlay kay para di gidudahan siya kay gubot iyang buhok. Nasaypan man Father nga armas to iyang gikuha. So tuwa Father, tuwa sa ospital. Na intimano ra ba Father? Seryoso kay eksaman. Naghuna-huna bitaw mi Father pahibawon ka pero wa man ka magpakisusi. So para namo lipay na lang sad ka nga amo tong giimbestigar pero sus mangayon ta kog pasaylo nimo Father. Nga kumbinsido gyud ko katong tawhanan Father naghinulsol na to pero mao lagi. Kini bang dunay mga bad record Father, magduda man ta. Muto akong mga tao sa nagduda na posilan aksidente gito pagkaposila Father. Amo nang giimbestigar ang tao nya klaro kay ang lapso. Gisuspenso na katong pulis nga naka ug dunay mga tagtungod Father kini maong tao posible mapasaka og kasong kriminal, mutabang mi sa pag-prosecute sa among pero sa kasong administratiba Father wa na suspenso na tong among sakop. Kay di gyud mao ang iyang gibuhat gititso ni pusil. Bisan kun way klaro sa tugi kuot sa suspect. So hugno pag-empari tan-aw ra. Ako gisilugdanan ini tanan. Nagkanit-kanit ang mga panghitabo tungod sa iyang pagkamarites. Tungod sa iyang pataka ba lang nga impression sa mga tao. So gikas police station, dito siya sa ospital. Tudlo niyang ug asa ang tao sa ospital. Tuod man dito ang tao sa government hospital. Nagpatudlo siya sa mga nurse asa ang pasyente
Itudlo siya higdaanan sa pasyente. Ang pasyente nakatuog man, so nangutan na siya sa mga doktor o sa mga nurses, unsa man ning pasyente, unsa man ang estado, kuyaw na siya, Father. Kay ang iyang samad, kuan ba, vital organs ang naigo sa iyang samad. Unya, kuan man gud, Father, na siya mga sakit, karang sakit ba? Tungod dali sa iyang daghang kay siya patik, Father. Tungod siyang pagkapriso, Father, huyang tago na kay iyang lawas, kuyaw kaayog di siya makasugakod aning samara, Father, ningon ang mga doktor o ang mga nurses. Pero, Father, among kahibudngan, wa gyud ni duaw niya, wa gyud siya parinti, Father. Among gipangutana do na ba kay mga parinti diris duol among atong katawgan para nga makaatiman nimo, ningon sa siya, Father, wa siya mga kaila dinhi. Nga bago lang siya nagkagawa sa prisuhan, kunya nasurtihan siya ng katrabaho, nasaipan lagi sa kapulisan, napusilan siya. Pero, despite anak, Father, sa kaseryoso siyang kahimtang, nag-ungaw siya sa kamatayon, malipayon man kay ang dagway, Father. Ha? Ano kaya mo malipayon? Malipayon kaayo, Father. Na ubang mga pasyente iyang dasigon nga manlimbasog nga mapaskog pagbalik, manlimbasog sa ilang kinabuhi, makagawa sa ospital nga maningkamot nga manikay-sikay. Pero siya, Father, luya na kayo. Kay seryoso man kayang samad niya. Doon na naman siya infeksyon. Kasi kang guilty ha na pare. So pare, samtang natog ang pasyente, nananghid sa mga doktor nga, mahimo bang akong paabuton nga magbata siya? Kaya sige, Father, taon-taon magmata na na. Gihatagan siya yung lingkuranan. Dito lingkod siya sa tapad sa pasyente. Pero makita niya bisag nakatug ang pasyente, ang iya parokyano ha, ang pasyente, namura pag mapahiyumon kay dagway pasyente, bagaan kay dagway niya. Sus, dagko kay bindahi. Tungod sa seryoso nga samad. Tuhumas pila kay gutlo, nakamata ang pasyente, ang iyang parokyano. So, nakakita ang pasyente niya, ni pahiyom. Uy, Father, nakatultol lagi ka na ako, Father. Hindi mo na pare, Isus, bay. Pasaylo, bay, ako yung sadaan na nahitabo ni mo, bay. Wa pa ko mo-report sa kapulisan, wa pa ko magpataka og hukom nimo, dili unta nimo magkanit-kanit ang panghitabo na posila na hinon ka niya na hinon ka sa ospital. Why kaso, Father, pagbuot ni tanan sa Ginoo, Father, mo ba wa ka masuko nako? Ako mo gisadaan ining tanan dili, Father, pagbuot ni tanan labaw magagagahom, Father. Why maka question, Father, sa iyang desisyon? Kini tanan, Father, pag hatag negleksyon sa natong tanang higtugnan. Labi na nako, Father. Tingali, mao ni paningil Ginoo, Father, sa akong kadautan, sa kadako, sa kaseryoso, kadakas krimen nga akong nahimo. Imo na pare. Kangilngig nimo, di man ka kriminal og sinultihan. O tinuod pang kriminal gibalikas na ko nimo. Yati aga paria aga, taka laga. Na disgrasya ko tungod anang imong pagka self-righteous, mura ka, sakto sa tanang higayon, sayop man imong paghukom nako. Dili kay ngunana nga naman. Di nagikan ang imong kabuutan. Siya, usus, Father, dili gini ako, Father. Nausap gyud ko, Father, pagka-priso nako. Doon ay nahitabo dito sud sa prisuhan, Father, nga nakamatgon ko nga dakong sa kadako sa sayop nga akong gihimo mo itong nagampo jud ko, Father, nga makagawas ko sa prisuhan ug hatagan ko kay pagbag-o sa akong kinabuhi. Ug tuod man, Father, wa jud ko mag-expect patrabahoon ko. Tingali na kinahanglan na dito mga trabahante ng construction site, wa sila mag-check sa akong background, ila kong gipatrabaho, akong gipakita, Father, nga maayo kong mo trabaho na kumbinser ti alitong foreman, Father, nga maayo kong mo trabaho. Ila kong gihatagan og sweldo. Pero mao lagi, Father, tingali ni catch up na nga akong past, ang akong kagahapon karon sa akong karon. Na kinala madjud ko paninglan, Father. Tingali di patupaigo ang akong sentensya pagkapriso aron pagpaamgo nako sa akong sayop. Muna ba kalawom sa pagtuo. Siya una ba kalawom sa pagtuo. Ini mo ang pasyente. So ni siya, yung anong saya man kay ka. Wa ka mag-uol giinan kas mga doktor nga seryoso imong infeksyon. Na posible kang mapildi ining imong saman. Nganong ingon ang mga nurses o ang mga doktor, saya man kay imong dagway. Imo man gani gidasig ay imong kauban nga mga pasyente. Wa man kay mga parinti, wa ni duaw nimo dinhi. Wa ka mag-uul ana.
Na posible ikaw ra usa way nag-atiman nimo. Kung sa imong mga panginahanglan ni talaga mas mga doktor o mga nurses, kuyaw hinuog matiwasan ka. Ingon ang pasyente, Father, ibaw ka, Father. Tinuod way niduaw na ko, Father. Tinuod way mga parinti nga tingali mauwaw na sila na mutagad nako tungod sa akong pagpakauwaw. Pero Father, na ako'y regular nga visitor, Father. Anak siya mo lingkod, Father, sa imong kilingkuran. Kada udto gid, Father, pasado alas 12 sa udto, Father, katong oras nga akong iadto sa imong parokya, na ako'y bisita, Father. Wow ba? Kinsa mo imong bisita? Amot, Father, wa ko kaila, Father. Pero bangason sa siya, Father, taas sa siya buhok. Unya, paglingkod na siya, Father, mura siya magpaabot kanu sa kumang kamata. Unya, igbata na ko, Father. Ako siya pasalamatan nga niduaw siya nako. Wa siya magpaila, Father. Moingon na siya nga ni ako nagpasalamat nga bisag di ka kamaw mga G. Nisuway jud ka pag mga G nako. Nisuway ka pag paghiya nako. Nangahas ka sa pagsalig sa imong ugma nako. Na doon ako'y maimplano para nimo. Yung humana na, Father, mulakaw rin siya, Father. O kailan niya, di sad ko ganahan mangutanag kinsa siya, Father, kay di mangit siya baho na kong parinti, Father. O kailan niya. Yung pagkasunod adlaw, Father, maorag gihapon. Pasado alas 12 sa auto, abot siya diha, lingkod siya ng imong lingkuranan. Maorag gihapon yung isulti, Father. Nagkasalamat. Nangajik ka, sa di ka kamao mga G, nagkasalamat, nagpagiya ka. Sus, ang pari, wa kahibaw. Unsay iyang isulti, unsay niya pagpasabot ang parokyano, unsay nahitabo, kinsa tong iyang gikasulti. Ang pari mo ra siya nigamay pag-ayo sa iyang paminaw. Katulog karon gidi ay sa kinabuhi, sa iyang nakatunan sa seminaryo, kaya ngon niya og siya makapasabot sa iyang mga parokyano, pero kining parokyano na nag-ungaw sa kamatayon, nakahatag niyang hilabihan kalaw nga pagtulunan sa kamisteryoso gid sa mga paagi sa labaw magagagahong. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilong-kilong. Daghang salamat, CB girl.